hello mga bay, maayong magandang maulan na kabuntagon. Malamig, tugnaw kaayo ang buntag karon kay nagbuntag ang ulan. Nagbuntag jud ang ulan diri mga bay niya. Karon wala tay lingaw mga bay. Kay ulan man so mag-live lang ta di apron sa tindahan mga boy. Mag-live ta karon atong hello mega shout out sa tanan nga maulan nga kabuntagon. So ni ata mga boy magchika-chika ta kay maulan diri sa Cebu province. So baha ka tanan. So, mingaw ang ato ahang buntag. So, magchika-chika sa mga bay. So, magchika-chika ta diri sa ato ang YouTube channel ni Ender Cho. Salamat sa pinag-uwan ayon kay ngano para masudlan og tubig ang amo ang tangke kay wala joy ka nang nahubsan jud ang amo ang tubig sa tangke so wala kayo magamit. So okay ka is tanan mo nga nag-ulan kay para masudlan og tubig ang amo ang tangke. So while nga nag-chika ta mga bay, magalingaw ka og taon o happy nuts. Happy nuts! Ngaon ta mga bay. Why lingaw si Inday Ju? Sus na adjay bata nga nagtampisaw sa kuan sa tubig nga lubog kaayo. Hi. Bilin blue eh. Asa si bilid eh? Ambot. Asa niya gibilid? Hoy, asa ka bilin eh? Dole lang la. Awan ni tambong. Ambot. Wala mo tambong. Wala nang tambong. Wala lang tambong daw. Nunsa siya? Ingon mo na. Dada punta rin. Yung bilin niya. Kasi ko siya nanambong. Wala mo lang. Wala nanambong ako.